We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Bueno, kumusta na mo? Kami nagalaom nga naa kamo sa maayong panglawas, maingon sab nga ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kanato. Ako pangustahon tanan nga televiewers, so kining atong programa Pangutana Pastor. Usa ka oras nga programa nga magahatod kaninyo og impormasyon gikan sa Balang Kasulatan. Inyong ipangutana ang inyong nalibgan mahitungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist o atong tagaan usab ug assurance sa atong mga kahigalaan nga atong tubagon sumala sa ato nga pagtuon dinhi sa balaan nga kasulatan. Bueno ako nga dako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference, ilalom usab sa pagdumala sa atong pinangga nga presidente Pastor Edwin Golfan, Executive Secretary Pastor Roger Caderma ug usab sa atong pinangga nga treasurer Sir Jimwell Almosera. Kini gikan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Hope Channel. Matud kaninyo og impormasyon alang sa tibuok nga Pilipinas. Live kita karon pinagi sa cable og sa live stream dinhi sa Facebook, Pangutana Pastor /Facebook. Bueno, hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo samtang kita magaampo. Salamat o Diyos sa imong pakiguban kanamo, salamat sa imong gugma, salamat usab sa pagpadala sa imong balang espiritu, magahatag kaalam kanamo, madumduman namo ang mga punto nga among gitun-an gikan sa balaang kasulatan. Panalangin ni ang tanan televiewers nga nagsunod din programa Pangutana Pastor gikan dinhi sa Cagayan de Oro City, sa tibuok Pilipinas ug sa tibuok usab nga kalibutan. Salamat sa pagtubag sa imong pagampo kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Bueno, ato nga pagpangmusta gikan kita katong yaging Sabado dito sa Darumawang Alala Maranding. Nahibagat nato ang atong mga kaigsuonan dito og kini nga signal sa Hope Channel TV. Gitamok usab dito nga lugar pinaagi sa FM. Daghang mga FM nagatamok nini atong signal sa TV. Ako na lang nga pangumusas tanan niini, dili na ko matagsa-tagsa ang mga kaigsuonan nga nagtamok nini labi na usab dinhi sa Cebu, sa Mabinay, sa mga Royce family ug usab sa programa sa Rakrakan. O ako pangusta usab sa ato nga kaigsuonan labi na usab ni
Auntie Inday Ritisa Lem Mabaw, uban usab ni Junjun, ni Wawi og ni Jojo nga diin nagasunod ni atong programa. Boyno magasugod kita sa ato nga mga pangutana. Kung aduna gani may pangutana, i-text lang o tawag ba sa cellphone nga makita ninyo. Number nga makita ninyo sa screen sa 0916-557-4777. Usmong ko, alang ni atong FM nga dili nila makita ang mao nga TV, pinaagis pagtamok lamang sa signal ang number 016-557-4777. Bueno, dili ta una sa mga pangutana, dili kita maglangan, pero kung aduna mo'y pangutana, anytime bugto nato ang pagtubag pinaagi sa text, kay ato i-priority ang pangutana pinaagi usab sa mga telepon. Bueno, dini, good evening Pastor. Sumala sa imong saysay, ang kasuguan gitapos ni Kristo, nganong nagpabilin man mo gihapon sa kasuguan. I don't know kung nagsaysay ko din sa ato programa, may tungod sa Roma 10:4 nga gitapos ni Kristo ang kasuguan. Tingali na misquote ko nimo, naka-come up ko aning usa ka bersikulo, pero dili ni mao nga tuno ang nasa imong pangutana. Pero bisan pa man yana, buan nimo gibutang ang teksto, pero ato gianinaw nga kini nag-refer sa Romans chapter 10 verse 4. Ang imong pangutana ni sumala sa imong saysay, ang kasuguan gitapos ni Kristo, nganong nagpabilin man mo gihapon sa kasuguan. Okay, gikan kana nga pangutana sa 0946-989-1943. Okay, ang atong pangutana pinaagi sa cellphone, pinaagi usab sa Facebook. Kung sa Facebook usay ngalan lang mabutang di igsoon, walay number tungod kay gi-text man lang ni sa gitawag nato nga sa Facebook. Anyway, atong tanawon ang Roma 10:4. Gigamit ang Roma 10:4 ug mao ni ang nakasulat dinhi igsoon. Okay? Og mato pa niya. Kay si Kristo mao ang pagkatapos sa kasuguan aron mamatarong ang tanan nga may pagtuo. Sa King James Version igsoon ang nakasulat dinhi, Christ is the end of the law. Ang ilang pagsabot sa word nga end igsoon kanang gitawag nato og gitapos. Nahibalo ba kita igsuon nga ang Biblia nga atong gibasa ang original nga pinulungan sa New Testament Griego o kini nga mga pagkasulat igsuon langyaw alang kanato. Kung kita mag-interpret din ni igsuon base sa atong kultura, base sa atong educational background, base unya masipyat ang mao nga pagsabot. Busa atong ibalik sa original igsuon. Ang kanang Christ is the end of the law igsuon kanang word diha nga end gikan sa Greek word nga telos. O atong nahibuan duha ka klase ang word nga end sa Griego. O ang uban gani aduna pay mga gipailan yan sa word nga end. Pero duha ang atong gamiton ang word nga itawag telos o skatos. Ang word nga skatos igsuon kanabot pasabot final, no? Para example anang eschatology, compound word skatos and logos. So mingon kag skatos mean end, mingon ka og logos meaning study. So studied about sa last days events, no? So ang word nga end nga skatos mo nang word nga gitapos nga dili na makabangon kung sa boxing pa. Pero kanang word nga end nga telos, ang kahulugan ana igsoon is purpose, goal, aim of the law. So therefore ang pagkasulat unta ana igsoon kung sa atong kaugalingon nga pagsabot is Christ is the aim, goal, purpose of the law. So dili ingon nga igsuon nga gitapos nga nawala na. Kay ang kasuguan igsuon maseremonyal man, moral man, naa na siya katuyuan igsuon. Naay mga sugo nga ang katuyuan diha ra kutob sa ang katumanan sa dihang namatay si Kristo. Pero ang pangutana dinhi igsuon, kung ato ni i-interpret nga gitapos na ang 10 Commandments, tama ba kaha na nga pagkasulat igsuon? Now, atong tugutan sa walay pag-uyon, nga ang nakasulat sa Roma 10:4 mao ang napulo kasugo ug ang word nga end diha kanang tapos nga wala na. Okay? Now atong i-check igsuon sa uban mga sulat ni Paul. Now atong nahibaw-an igsuon nga una nasulat ang Roma kapitulo 10 bersikulo 4 ay dayon ang Roma kapitulo 13. So amay una Roma 10 o Roma 13. Siyempre una ang Roma 10. Kung miingon ta nga ang napulo kasugo nawala sa panahon sa Roma 10:4.
dili na unta takabasa og mga napulo ka sugo dinhi sa uban nga portion sa Bible. For example, dinhi sa Roma kapitulo 13, bersikulo 8. Atong basahon igsoon. Roma 13, bersikulo 8 ngadto sa 9. Okay? Nagingon, ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa, gawas sa paghigugmaay ang usa ug usa, kay ang nahigugma sa iyong silingan nakatuman sa kasuguan. Unsa nga sugo? 9. Ang mga sugo nga nag-ingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, no? Ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog. Ang pangutana igsoon, asa man ni siya nabasa? Asa man gi-quote ni Paul? Si Paul igsoon garikol sa iyang gitang hunahuna. Garikol gikan sa iyang utok. Pag-ingon niya, nag-ingon dinis wala ang kasulatan. Ingon siya, ang mga sugo nag-ingon ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat. Okay? Og ingon pa siya di, og ang bisan unsa pa nga sugo kini nalangkob ni ining pulungan nga nag-ingon igugmaon mo ang imong silingan. Ang pangutan na igsuon, kung nawala na ang 10 Commandments, base sa interpretasyon sa uban sa Roma 10:4, dili na tatakabasa sa Roma Kapitulo 13, 8 o 9. Kung makabasa man taningon ta si Paul nga, ako lang ni gihatang example ha, pero wala na ni, base sa akong gisulti sa Roma 10:4. Kaso, igsuon, dili ingana ang pagkasulat. Remember, dili dapat mag-away ang mga verses sa the same author base sa ating expression. Kaya nga naman, ang author wala na magka-komplekto sa iyang pagpasabot. Remember, ang author igsuon nga mao si Paul, inspired sa Holy Spirit. Dili ingon nga, ang pikas bersikulo, nag-ingon nga, wala nang napulo kasugo. Si Paul mo'y nag-ingon. Unya, sa pikas bersikulo, nag-ingon na sad nga naang napulo kasugo. Si Paul gyapon nag-ingon. Dili ing ana igsoon ang pagpasabot. Usahay adunay sayop sa atong pagsabot. Remember, Roma 10:4, kung mauna pagkatapos na pulo kasugo, di natakabasa sa Roma 13, bersikulo 8 nga 9. Pero kaso naaman. So, ang word nga telos igsoon, wa na magpasabot igsoon nga, nawala na, gibungkag na, gipatay na, gilubong na, sa kalimot. No. Ang word nga telos is aim, purpose. Sa ato pa igsoon, si Kristo mao ang katuyuan sa kasuguan. For example, telescope. Asa man ang gikan word nga telescope? Ang word nga tele, gikan sa word nga telos, which means purpose, goal, aim. Unya, ang gitawag na to, o kining gitawag na, for example, kanang telephone, no? Tele means purpose, aim, or goal. Phone, gikan sa Greek word nga phone, meanings voice. So, kung manawag ka sa telephone with a purpose. So, pag ingon din ni Christ is the aim of the law, Christ is the goal of the law, gikan sa Greek word nga telos. So, sa ato pa adunay purpose, si Kristo mao ang katuyuan sa kasuguan. Pangutana, ngano nagbantay kag sugo? Tungod kay nahigugma ko ni Kristo, kay ang Juan 14:15 nag-ingon man, if you love me, keep my commandments. So, ang akong pagbantay sa kasuguan, ang katuyuan niini mao si Kristo. Ang akong pagsunod sa kasuguan, ang katuyuan nini, ang purpose nini, tungod ni Kristo, because I love Jesus Christ. Therefore, Christ is the end of the law. For example, ang dagat, mao ang katapusan sa tubig. So, inikabot sa tubig, gikan sa bukid, muagi sa mga sapa, suba, paingon sa dagat. So, ang tubig, gikan sa mao nga bukid, ang iyang katuyuan mao ang dagat. Pag-abot sa tubig dito sa dagat, nawala ba di ang tubig? Wala. So, imo makita ang kalahian sa word nga Roma 10:4 sa pagsabot sa uban. Kung ang pagsabot sa uban, maunay aton sundon, mag-away ang ideya ni Paul pinaagi sa atong pagsabot. Remember, dili dapat mag-away ang bersikulo. Sumuni nga tama ang interpretasyon sa Seventh-day Adventist nga wala mawala ang napulo kasugo, wala gibungkag ang napulo kasugo. Kay sa Roma 13, bersikulo 8 og 9, niya may gisgutan si Pablo. Og tinaw kay gisulti ni Pablo, usmon ko sa pagbasa. Ang mga sugo nga nag-ingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat,
ayaw pagkaibog og ang bisan unsa pa nga sugo kini nalangkob ni ining pulong nga nagingon higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Okay? Tinaw kay igsuon, di ba, ang mga pagpasabot gikan sa balaan kasulatan, higugmaon. So, kanang maingon uban nga, ang napulo ka sugo, wala na kay gipuli ang gugma, ay, igsuon. Nasayop ang tao nga nagunahuna niya na. Kay ang napulo ka sugo, igsuon, masamarize ni mo na sa word nga, love your neighbor. Sa mas pag-ingon nga, dili ka magbaton og Diyos. Dili mo ibutang ang ngalan sa Diyos sa pasipala. Kung naghimo ka ni ini, it is because naglove ka kang Jesus Christ. So, muna nga higugmaon nimo ang imong Diyos, labaw pa sa imong kaugalingon. Bueno, daghang salamat na ng imong pangutana. Igsoon, kung aduna mo'y mga pangutana pa, pwede mo dial, manawag, live ni netong programa, live sa Tibok mo Pilipinas, 0916, no? Ang imong makita, 557-4777. Okay, daghang salamat niya ng pangutana, Igsoon. So, diri na sabta sa gitawag na tuguban ng mga text question. Gikan sa Facebook, Pastor, 1 Corinthians chapter 5 verse 5, naglibog ko kay malaglag ang lawas apan ang espiritu maluwas unya sa panahon sa Ginoong Hesus. Palihog ko explain. Wheeler Garsola from Mabinay, Oriental, Negros. Okay, kumusta na mo diya sa Mabinay, Oriental, Negros? Sa akong pagkasudungog igsuon nga inyo kining gikuha nga mga impormasyon sa pagpaminaw sa Hope Channel, pinaagi usab sa RFM nga gitamok nga signal gikan sa pamilya Ruiz, no? Sa FM dito sa Mabinay. Salamat sa pamilya Ruiz sa inyong gitawak tamok kini nga signal og nadawat namo ang mga text dire. Bueno, atong basahon ang 1 Corinthians chapter 5 verse 5. Okay? Ato makita dinhi kung unsa ang context diri nga buot gipasabot unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 5 nag-ingon. Okay? Kining tawhana kinahanglan inyong itugyan ngadto kang Satanas alang sa pagkalaglag sa iyang lawas aron ang iyang espiritu maluwas unya sa panahon sa Ginoong Hesus. Okay? So adunay mga butang nga atong i-consider dire ang word nga Satanas, o kining gitawag natog word nga espiritu, o kining gitawag natog maluwas, o kining word nga itugyan. Okay? So itugyan kuno ngadto kang sitat Satanas aron na maluwas. Anang gitawag nato dingingon nga kining tawhana kinahanglan inyong itugyan ngadto kang Satanas alang sa pagkalaglag sa iyang lawas aron ang iyang espiritu maluwas. Labi na sa pagbalik ni Jesus Christ. Now, daga nagunahon na igsuon nga kini usa ka text pag-prove sa gitawag natong immortality of the soul. Nga bisan pa man nga mamatay ang lawas pero ang espiritu magpabilin nga gitawag natong buhi. Now, unsa may ibot pasabot ani? Let us remember igsoon ang word nga espiritu sa Greek word is pneuma. Ang word nga pneuma igsoon pwede ma-refer sa third person sa Trinity. Pwede sad ma-refer sa gitawag nato og emotion such as personality and character. Na kung imo basahon dinhi, nag-ingon dinhi igsoon, ngano man nga unsa may problema aning tawhana? Ngano nakasulti si Pablo nga itugyan na lang na sa yawa? Kay ang problema dining tawhana igsoon immoral. Tanawa ang verse 1. Okay? So atong sulbaron kini nga bersikulo pinaagi sa context sa Bible. Sa verse 1 igsuon sa chapter 5 sa 1 Corinthians nag-ingon sa mao gyapon nga kapitulo, may tinuod nga gikabalita nga adunay pagpakighilawas diha kaninyo kanang pakighilawas nga ang ingon wala buhata bisan pa sa mga hintel nga mao nga anaay tao diha nga nakigpuyo sa asawa sa iyang amahan. So ang sala nining tawhana nakigpuyo siya sa asawa sa iyang amahan. Bugat mo? Sinangkag ang imong amahan adunay asawa kung pananglitan na balo ang imong amahan, unya namingog otro ang imong amahan, unya ang mao nga anak iyang gikapuyo ang asawa sa iyang amahan. Dako gyud kaayo ni nga salaod at tubangan sa Ginoo. Pero ang church na during sa panahon ni Paul, ang Corinthians, remember ang church is dili perfect. Naabaya dia ang makasasala, mura na siya hospital. Adunay panahon igsuon nga wala mataga o pagtagad kini nga problema sulod sa church sa Corinth.
Busa naghisgot si Paul main mahitunin ng butanga sa verse 2 naging siya, og kamo na nagpaburo tinuon og wala managkaguol nga unta makuha gikan sa inyong taliwala kanang tawhana nga nagabuhat niini. Say, makuha unta ng tawhana na diya sa inyong taliwa nga nagabuhat niini. Ang pangutan igsoon, sa unsa nga paagi nga kining tawhana makuha sa ilang taliwala? Ipalayas? Dili na ipasulod sa iglesia, dili nimo ambot pasabot kay ang iglesia igsuon dalang pana na sa mga taong may problema, dalang tama na sa mga taong makasasala. Okay? Ang buot ipasabot dinhi igsuon mo ning gisulti dayon sa verse 5. Ingon siya dinhi, kining tawhana kinahanglan inyong itugyan ngadto kang Satanas alang sa pagkalaglag sa iyang lawas aron ang iyang espiritu maluwas, meaning ang iyang personality, ang iyang karakter ma-refine sa unsang nga pagkaagi igsoon na ay gitudlo ang Biblia. Nga kanang word nga itugyan ni Satanas, meaning himuon siya nga hintil, meaning dili na siya magtotoo. Kaya kita kaniadto igsoon, mga hintil mata, meaning mga dili magtotoo. Sa diyan na converter kita, nahimo kitang believer, dili na kita mga hintil. So kung pananglitan usa ka tawo nakahimo og dako nga salaod, adunay possibility igsuon nga tangtangon ka sa church, himuon kang hintil, meaning naana ka sa sakop ni Satanas. Kay duha ra man ang gahom. Kung wala ka kang Kristo, naa ka kang Satanas. Okay? Kung naa ka kang Kristo, wala ka kang Satanas. So meaning to say, pag ingog itugyan ngadto kang Satanas, meaning to say, himuon siyang hintil. Now, unsay mga procedure sa biblical procedure, kung ikaw mutugyan sa usa ka tawo ngadto kang Satanas, meaning to say, himuon siyang hintel. Matthew chapter 18, aton tanawon ang mao nga Biblia. Kay mao man ni ang gitawag pamaagi sa church. Mismo gani sa tanan Seventh-day Adventist Church igsoon, wala ang Seventh-day Adventist Church magdali-dali sa paghukom sa igsoon sulod sa iglesia. Dili iagi og mga storya-storya, mga libak-libak ug uban pa, kun dili iagi gyapon og due process. Ug niya dinhi ang due process sa Biblia. Remember, walay disiplinahon sulod sa iglesia kung dili moagi og due process. Ug unsa nang due process gison ang church ana himuon. Okay? Matthew chapter 18. Okay? Number 1, again dinhi. Verse 15. Ingon siya dinhi, kung ang imong igsuon makasala, batok kanimo adto siya og tali kanimo og kaniya lamang. So ang primero na igsuon, imo siyang duaon, visitation in private. Okay? Ikaw ra og ang nakasala. Okay? Unya nag-ingon din ning bala ang kasulatan, padaygi siya sa iyang sayop. Okay? Kung maminaw siya, kanimo na nakahabig mo siya. Siyempre, kung naminaw siya, na ang pagrepent, na ang paghinulsol, na ang pagkaguol, sumubalik siya sa bakan sa Ginoo. Verse 16, apan kung dili man siya maminaw kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo uban kanimo, aron pinaagi sa pagpamatod sa duha og tulo ka mga saksi, mamalig-on ang matag usa ka pulong. So kung di siya maminaw, pagdala og witness, saksi. Okay? Kung di pagid maminaw, igsoon na yun. Kung magadumili man gayud siya sa pagpaminaw kanila, isumbong siya sa iglesia. That's the time nga madala sa church board. Okay? Pagdala diya sa church board igsoon, siya maminaw bisan pa sa iglesia, nan isipa siya. Kung dili pagid siya maminaw igsoon, nag-ingon din ug kung dili gihapon siya maminaw bisan pa sa iglesia, nan isipa siya nga usa ka hintil og maniningil sa buhis. So kung di pagid siya maminaw sa church igsoon, nga nadala na iyang ngalan, no isipa siya nga hintil. Mauni ang buot ipasabot sa 1 Corinto kapitulo 5, versikulo 5, kining tawhana, ginahanglan inyong itugyan ngadto kang Satanas, meaning himuon siyang hintil. Okay? Gikuha ang iyang ngalan sa church record, gihimo siyang hintil. Okay? Alang sa pagkalaglag sa iyang lawas, aron ang iyang espiritu maluwas unya. Espiritu, remember, gikan sa word nga pneuma, Greek word pneuma, meaning character or personality. Nga sa paagi sa disciplinary action, nga gihimo siyang hintil, maalimadmaran siya, makabantay siya, nga nalayo na siya sa sabakan sa Ginoo, ug usbo niya ang iyang personality, usbo niya ang karakter, anang panahona, maluwas nimo siya.
Okay? Maluwas meaning, imo siyang mapabalik sa saktong nga kinabuhi ngingon nga Kristohanon aron sa pagbalik ni Jesus Christ dili siya mawala. Mao gani igsoon alang sa mga Seventh-day Adventists, importante gyud kaayo nang gitawag nato pag-adaptar sa gitawag nato og disciplinary action kay nay uban dili mahadlok makig-away sa church, makig-away sa administrator sa church, unya moingon dayon nga awa may problema kung gihulog ko sa iglesia, gitangtang akong ngalan dito sa iglesia, giremove akong ngalan sa iglesia, pero wala ma-remove dito sa langit. Tagdi kining bersikulo, Mateo 18 igsuon. Mao na nga leksyon ni alang sa mga mismo pa sa mga magwawali nga kanhi nga mga naasulod sa Seventh-day Adventist, kanhi nga mga magwawali o pastor bakaha nga magawali pero wala na sulod sa church. Hangyo nato sa mga kaigsuunan. Remember, Matthew chapter 18, verse 15, paingon sa 18. Buenos, daghang salamat niya ng imong pagpangutan na igsuon. So, kung aduna pa mo'y pangutan, tawag mo live, no? Atong i-greet usab ang gitawag nato Hope Channel Luzon, no? Atong i-greet usab ang gitawag nato Luzon, Visayas, Mindanao sa gitawag nato og Hope. Okay. So ato nga pangumusta alang sa kinatibukan kay kining Hope Channel igsoon tibuok Pilipinas na kini siya. Na ay panahon nga magkadungan ni sila usa na sa panahon nga naay mga local program, lahi ang local program sa Manila nasa sila Tagalog version ni, sa Mindanao usab nasa tay Bisayan o Cebuan version nga pangutana pastor. So ako na lang nga pagpangumusta sa Hope Channel Philippines, ilalong usab sa pagdumala sa atong pinhangga nga nagadumala Hope Channel Philippines President Pastor Nelson Paulo nga naakaron nga base sa Manila. Okay? Okay, daghang salamat niya na nga text isab igsoon. Dili na sa ta sa usa ka text nga gikan sa 099 73541191. Okay? So sa dili pa nako nibasahon ang pangutana, ang makapanawag pinaagi sa pagpangutana igsuon tawag mo dinhi sa number tagaan nato ang makapanawag o gitawag nato og usa ka balasahon nga gitawag og Steps to Christ, no? Kuhaon lang ninyo ni sa Hope Channel, pangitaon ninyo si Pastor J o bisan kinsang mga worker dinhi sa Hope Channel ihatag na nga libro aron dili gyud kayo mo maglibog kung unsay nasabtan sa Seventh-day Adventist about sa salvation kay naa diha ang tanan nga mapagpamatuod pinaagi sa balaan nga kasulatan. Okay? Okay, daghang salamat niya na. No? Aduna lang tayo 5 ka minutos aron mag-break na usab kita. So, ato na sad ning tubagon ning usa ka pangutana sa 099-7354-1191. Tinuod ba nga ang pagsimba dili makaluwas? Kung dili ang pagsalig ug ang pagbuhat og matarong. So, ngutana siya kung tinuod ba kuno ang pagsimba dili makaluwas kung dili ang pagbuhat og pagsalig, no? So atong tan-awon igsoon so may definition ninyo about sa gitawag nato og gitawag og pagsimba igsoon. Kung imong tan-awon igsoon ang pagsimba gikan sa Greek word nga proskuneo na ambot pasabot ana igsoon, kung imo nang ibutang sa context sa kultura na ay mga kultura igsoon nga ang ilang pagsimba pinaagi sa ilang gitawag nato og balaan nga halok. Ang uban usahan igsoon mohapa dinhi sa yuta og mag-ampo ngadto sa Ginoo. Pero kung imong tan-awon ang mga bersikulo nga gisandigan ni igsoon, ato kunon tan-awon, especially sa three angels message. Kini sa gitawag natong Revelation chapter 14 verse 7. Adunay giingon ang balaang kasulatan dinhi igsoon kung kinsa atong simbahon sa paagi sa pagsimba, no? Diri ta sa gitawag nato og 7 for gitawag nato og chapter 7 verse anyway 14:7 sa dili pa nato ni basahon igsoon mohatag lang tag gamay nga break para unya dili na maalang-alang nga ato nga oras. Break, mabalik ta karong tuton. Nga magapaabot sa bulahang paglaon sa pagpadayag sa atong dakong Dios ug manluluwas nga si Kristo. Tito 2:13. Kini nga teksto
ako ning giisip nga usa sa mga paborito nako nga teksto tungod kay ingon nga Adventista nagapaabot kita sa pagbalik sa Ginoo. Kini nga pagbalik mao gini atong bulahan nga paglaom. Tungod kay kini kalibutan atong gipuyan puno sa mga kasakitan, mga problema apan ang pagbalik sa Ginoo mo'y kasulbaran sa tanan. Busa mo na nga ako kanunay gyud nagas handom niini nga hitabo nga mahitabo na sa atong kinabuhi kanang pagbalik sa atong manluluwas nga si Ginoong Hesus. So kini inyong higala Pastor Solomon D. Mungaya. Bueno, mi balik kita no ato ipahinom sa tanan nato mga kahigalaan o kaigsunan nga kini siya nga broadcast live kani sa GSAT Channel 49 no. Tibuok kini nga Pilipinas igsuon apil na dinhi ang live stream sa gitawag natog Facebook/Pangutana Pastor og ako usab gitawag nato i-recognize no. Anyway, natay caller di ay atong dawaton ang caller sa linya si Brother Benji Tingabngab o Kagendiora. Okay, Brad Benji, kumusta? Hello, Pastor. May gabi. May gabi. Go ahead. Nakutana lang ko, Pastor, kung nasa in the beginning, Pastor ba, sa Bible ito? Sa Genesis 1:1. Oo, sa Genesis 1:1. Okay. Sa wala pa mamugna ang tao lugar kibali, Pastor, sa pagbuhat sa atong Ginoo. Naman siguro daan pa nga tao o kaya lang si iba usa lang kabalaan sila nga ibali lahik sila nga pagkatao kay naghibog ng gugo. Okay. So, aton i-clarify igsoon, unsa may hinungdan nga nung naka-come up ka sa conclusion nga gawas nilang Adan ug ni Eva napay laing tao aron atong mataga address ang sakto. Ano ba, Pastor? Kalis kayo nga murag kung ato something gid murag dali ra ni daghan ang tao sa ato pa lugar. Iba og si Adan lugar sa atong pag-abot kanila sa mga anak nga si Seth na si Abel si Cain si Seth tapos nakadaghan na din kay sila. Okay. So sa ato pati Abel ug di ba si Abel wala man siya naka-anak kay namatay man siya? Okay. Nya si Cain ni dagan dito sa laing nga lugar. Laing nga lugar niya, how come nga naka-penetrate siya dito? Okay. Nga sila pa man unta. Okay, dagan salamat niya na no. Ay lang ibutang imong kuan basig nyag napakay follow up o napakay laing nga pangutana. Ingani igsuon, walay laing tao nga gibuhat ang Dios gawas ni Adan ug ni Eva. Mabasa magid nato nas balang kasulatan Henesis kapitulo 1. Na kung ang pangutana nga napatay si Abel, niya si Cain may adtos laing lugar unya nakapangasawa siya dito, kinsay iyang giasawa. So ang imong unahuna adunay laing tao. Wala igsoon. Ang giasawa ni Cain diha ra gyapon sa kaliwatan ni gitawag natog ni Adan ug ni Eva. Okay? Now aton tan-awon, remember namatay si Adan 900 years kapin ang iyang edad. Unya ni anang mga idara igsoon daghang kag anak nga mahimo, mga anak nga babae, lalaki ug ato nang ma-prove sa Bible sa Genesis chapter 5 aton tan-awon ang mao nga bersikulo verse 3. Okay? Nagingon siya dinhi sugod ta sa verse 2, lalaki ug babae iyang gibuhat sila ug gipanalanginan sila ug gitawag niya ang ngalan nila Adan sa adlaw sa buhat kanila. Og nakadangat si Adan og usa ka gatos ug katluan ka tuig 130 years. Okay? Okay. Ni siya. Og nanganak og usa ka anak nga lalaki nga liwat kaniya ingon sa iyang dagway og nagtawag sa iyang ngalan si Seth. Verse 4. Og ang mga adlaw ni Adan sa human siya nanganak kang Seth 8 ka gatos ka tuig og nanganak siya mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Kanang word mga anak nga lalaki, mga anak nga babae, wala na masulat sa Biblia kung unsay mga pangalan aning word nga mga anak nga lalaki og mga anak nga babae.
wala na gisulat sa balaang kasulatan. Kay aduna may intention ang writer niini nga ang iyang gisulti ang mga pagsugod sa kalibutan, pagsugod sa tao, pagsugod sa sala, wala nagi-relate unsay mga pangalan pa sa mga anak nga lalaki, mga anak nga babae. Pero naas Biblia nga nanganak pa si Adan og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Remember si Cain sa iyang nga pabahin, tag-as silag kinabuhi kaniadto. No? Makita nimo nga kung kita gani igsuonig niya na uban nga edad og sa isinta, makaanak pa sa gitawag na to pila na ka mga generation to nga mga apo, no, makaanak pa. So imo makita nga ang gipangasawa ni Cain dili layo sa kamatuoran nga diin anak ra gyapon ni Adan sanglit nanganak mga siyag mga anak nga mga babae. Okay, balik kanimo igsuon. Benji. Okay, nawala si Brad Dapat Benji. pangutana lain, Pastor. Okay, thank you. Okay, nakatubir mo ng pangutana? Oo, kinakausa, Pastor. Nasabda na ako doon. Okay. Ano siya ikaduha nga pangutana, igsoon, Ang Benji? bahin galing sa atong kuan, Pastor, bahin. Tinood ba ni Pastor nga? Ana ba ni sa Bible, Pastor, ang kaning paggubat, ikatulong gubat sa kalibutan nga muapil na daw kuno ang Ginoo anak pagpati gubat batok sa mga dagko nga mga nasod. Lima-lima na sila ka nasod, Pastor. Mga dagko kuno nga nasod nga maggubat. Tapos inigubat anak. Murang ikatulong gubat daw kuno niya. Diyan ako nga time nga mugawak daw kuno ang mutadlat na daw kuno ang hayag kuno Pastor gikan kuno sa langit. Magpatig-away kuno pagapil sa ila. Unya buba din kuno ang kuan niya mugawas. Mo lutaw din kuno ang katong nawala kuno nga atong kumbaga sa Pastor atong los nga paraiso lugar sa una ba nga natabunan. Okay. Buwa na kuno tugbalik. Tinood na siya, Pastor. Okay. Number one, wala ko'y nabasa sa balang kasulatan nga sa katapusang gubat or Third World War nga giimong gingon nimo nga adunay lima-lima ka mga nasod. Walay biblical nga mo present ana sa Bible. Ikaduha, walay nabasa di sa Bible igsuon nga human ang gubat na kalit nga mutungha nga mautong Eden kaniadto. Wala tay mabasa sa balaang kasulatan niya na. Wala ko kabalo kung asa ka nagbasa o imo ba na nakita sa YouTube. Pero dili nato i-final nga moingon nga wala na Third World War, di sad ta moingon nga naapay gitawag nato og Third World War. Pero kung imong tagdon ang balaang kasulatan igsuon, Revelation chapter 11, akong tanaw na. Okay. Kay sa Third World War magud igsuon, kulba magud ang mga armas karon. Katong atomic bomb lang daan nga gihulog dito sa Nagasaki o sa Hiroshima way back 1940s. 100,000 ang nangamatay igsuon. Imong himaginon kung unsa ka powerful ang bomba karon, times 20 ba ang kakusgon sa atomic bomb, times 50 ba ang kakusgon, kay grabe naman ang teknolohiya karon. Ug kanang gitawag nila og intercontinental ballistic missile nga gihimo sa Russia, gihimo sa Amerika, karong bag-o na teknolohiya gikan sa Korea, North Korea, makahimo na sila, naapa iyas Pakistan, naapa sa iyas India, naapa sa iyas sa Iraq, naapa sa Iran, iya pa sa Israel, uban nga mga nasod France o Germany ugwan pa na sila'y kapasidad sa paghimo ni Nixon. Remember, dili na ginatusan nga mga ICBMs ang naa sa Russia. Thousands. Ang iya sa Amerika, dili hundreds, thousands. Na-imagine nimo, kadto lang ganing atomic bomb, usara gani ito igsuon gihulog dito sa Nagasaki, pertindaghanas na nga matay ug mao toy hinungdan nga nakatulod sa Japan nga ni surrender. Imagine nimo kining thousands ka mga ICBM nga naa karon sa mga nasod, naa karon sa mga submarino, naglibot-libot des boundary sa Amerika ug ang submarino usab nga nuclear submarine naglibot-libot sa boundary sa Russia. Kini siya manglusot igsuon bisa inon ta lang sa 1,000 na intercept ang 100 na 900 ka mga ICBMs manglusot. Kinsa na may balikan sa Ginoo anang panahon na nangaguba naman ang kalibutan ug aton tan-aw nang giingon sa balaang kasulatan dinhi sa Revelation 11. Mutugot ba ang Ginoo nga
makabalik siya dinhi nga wa na siya balikan nga tao, dili matugot ang Ginoo. Mubalik siya igsuon, dili pa ni maguba ang kalibutan, mubalik siya. O atong basahon, Revelation chapter 11, dinhi sa verse 18. Ang kanasuran nagapungot apan miabot ang imong kapungot og ang panahon alang sa pagpanghukom sa mga patay og alang sa pagpanghatag og ganti ngadto sa imong mga ulipon nga mga propeta og mga balaan og mga nanagkahadlok sa imong ngalan, mga gagmay og mga dagko, og alang, take note, og alang sa paglaglag sa mga magalaglag sa kalibutan. Unsa? Alang sa paglaglag sa magalaglag sa kalibutan. Kanang word, magalaglag, meaning to say, wa sila kahimo sa paglaglag. Ga-attempt sila nga mulaglag sa kalibutan. Pero, gibara sa Ginoo. Mubalik ang Ginoo. Napangutana mauni, kung dili mo balik ang Ginoo madunay third world war, kinsa may ang balikan? Mumanggani nga sa di pa ni mahitabo igsuon, nagaingon siya magalaglag sa magalaglag sa kalibutan. Meaning to say, kung imo ni siyang sabton igsuon, dili na mahitabo ang gitawag nato nga third world war nga malaglag ang kalibutan. Kung aduna may gubat igsuon, dili na lang nato ibutang nga third world war kay say na kang mangbuto ni mga ICBM so wala na ibalikan ang Ginoo igsuon, di na matuman ang Biblia. So munang uban nag-ingon nga wala na yung third world war base ani nga bersikulo. Mao nay interpretation usab sa uban. Ando na siya logic. Kaya nga naman kinsa may balikan sa Ginoo? Kung mga matay na ang mga tao sa tibok kalibutan, nang pangutana, sa pagbalik ni Kristo, daghan bang buhi nga maabtan niya? Yes. 1 Thessalonians chapter 4, verse 17. Atong tanawon ng Biblia igsuon. Kung naay mga tao sa iyang pagbalik, meaning to say, di gid mga matay, di ni kabuto ang mga ICBM, suguban pa, kung mauman lang na. Okay? 1 Thessalonians chapter 4, verse 16. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog gikan sa langit. Diretso ta sa 17. O kita nga mga buhi pa nga mahibilin paggasakgaon ngadto sa panganod uban kanila. So imamin makita igsuon nga sa pagbalik ni Kristo daghang mga tao nga wala moagi og kamatayon gisakgaw uban atong mga tao nga gibanhaw gisakgaw sa panganod dala ngadto sa langit. Na kung mangbuto ni mga ICBMs kinsa may balikon sa Ginoo. Mao na nga ang uban mo ingon nga wala na third world war. Kay kung na third world war, guba ang kalibutan, way balikan ang Ginoo. Okay, balik sa imo Brad Benji. No, Pastor. Last na lang ako pangutana, Pastor. Okay na ka to? Oo, okay na ako, Pastor. Okay, last nga pangutana. Last na ako pangutana, Pastor. Di ba ang Ginoo, Pastor, wala may ngalan? Okay? Ngano ang uban lagi na may ilang tabagong nga Hiyuba, Yahweh, di ba ang Ginoo si Jesus Christ paglantang sa cross ang iyang isampit amahan ko raman? Okay, daghang salamat niya na. Igsoon nga ni. Kung naa may mga pangalan nga gibutang dinhi sa balaang kasulatan, say for example sa Old Testament is Yud-Hi, Waw-Hi or Yud-Hi, Vaw-Hi kay debatable man ang duha. Okay? Definitely, dili na mao ang tinuod o personal o original nga ngalan nga gikan sa langit. Mga pangalan ka na igsuon nga nagrespeto ang Ginoo kung unsa Hebro ka, di mo padayag siya sa Hebro. Kung Pilipino ka, mo padayag siya sa Pilipino. Kung English siya, mo padayag siya sa English. Pero kung mayroon nga kanang ngalan, Yahweh ba, Yawa ba, Yaba ba, mauna ang pangalan nga tuas langit, dili ka na siya mao igsuon. Napangutana, kung dili siya mauigsuon, unsa may ebidensya sa Biblia, atong basahon ang Biblia. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 2 ngadto sa 4. Okay? 2 Corinthians, chapter 12, aron nato makita kung sigingon sa balaang kasulatan, verse 2, nakaila ako og tao nga anaa kang Kristo, nga napulo og 4 ka tuig na karon gisakgaw dalang ngadto sa ikatulong langit. Remember, ikatulong langit, third heaven. Balo biyata nga first heaven kining atmospheric heaven na mabasa sa Genesis chapter 1. Kabalusad ta nga ang second heaven mao ni ang gitawag starry heaven nga mabasa nato sa Psalms chapter 8. O kining heavens of heaven mao ning third heaven. Insa dinhi. O gisakgaw dalang ngadto sa ikatulong langit kung diha ba siya sulod sa lawas
o gawas, wala ako masayod, ang Dios mao lamang ang nasayod. Og ako nasayod nga kining tawhana gisakgaw dala ngadto sa paraiso. So imo makita nga didto sa third heaven naa dito ang paraiso. Bantay ang next nga verse kay mo ni pinaka-importante. Ingon siya dinhi, kung diha ba siya sulod sa lawas o gawas wala ako nahibalo. Ang Dios mao lamang ang nasayod. Verse 4. Og didto iyang hindunggan ang mga pamulong-pulong nga dili arang malitok, nga gidili ang paglitok sa tao. Unsay giingon dinhi sa nagsulat? Didto di ay sa katulong langit nga tuad dito ang paraiso. Nakadungog siyag mga pulong-pulong nga dili arang malitok sa tao o gidili sa tao ang paglitok. Bantay ha? Dili malitok, gidili ang paglitok. Ang pangutana, kung kanang ngalan nga Yahweh, Yaba, Yawa, maupan na ang ngalan nga tuwa sa third heaven o paraiso, ang question, nganong inyong nalitok? Nga dili man arang malitok ang pinulungan dito sa langit. Nganong dili na malitok sa tao igsoon? Tungod kayo makasasala, biyata. Okay? Dili arang malitok o wa gitugot sa tao ang paglitok. Kung ang Yahweh mao pa na ang ngalan nga tuwa dito sa third heaven, nganong inyong nalitok? Nganong nalitok sa tao? Kung Yawa, nganong inyong nalitok? Tungod kay kanang Yahweh, Yawa, Yaba, tao ra gihapon ang nag-imbento niya na sa iyang pagpaningkamot nga malitok niya ang YHWH or YHBH. Kanang Yudhi Wawhi or Yudhi Vawi. Kanang gitawag og tetragrammaton nga gitawag nato og 4 letters nga naningkamot sila nga ilang dungagan og bawil aron malitok. Kay aduna mo kasaysayan sa balaang kasulatan, gi-interpret sa mga Hudiyo ang Levitico 24 versikulo 16 nga dili gipasipalahan ang ngalan sa Dios. Kung magpasipala ka niya na, batuon ka, patyon ka, death penalty ang labas. Okay? So, aron dili sila pasipala, giilisa nila ang ngalan og Adonai or Elohim. Monang Adonai means Lord. Kay Elohim means God. Instead nga, unsa nga ngalan, gilisa nila og Lord. Monang daghang kang mabasa din sa Old ug New Testament nga Lord. Nga naman, ang katapusan nga militok sa Yudhi Wawhi o Yudhi Vawhi, kung giyon siya na paglitok kaniadto nga ngalan, ang katapusan nga militok niya na si Simon the Just sa 200 BC, more or less, serka. Meaning to say, dili exact. Mga bana-bana, pero nas kasaysayan nga ang katapusang militok si Simon the Just. Unya ang nagsunod ana nga mga tao wa na siya kapasidad nga mulitok niya na hadlok sila mulitok. Busa nalimtan na kung giun sa paglitok ka ng pinulungan na kay ang Old Testament consonantal Hebrew man wala may bawel. So ang nahitabo nato rong panahon na nagtagna-tagna na lang ang mga ubang theologian. Ang paglitok aning YHWH, dungagan na to letter A, tunga-tunga sa Y ug H. O niya, dungagan na to og letter E, sa gitawag og tunga-tunga sa W ug H. So nahimong Yahweh. Ang uban, A ug A, nahimong Yawa. Ang uban, E, O ug A, nahimong Yehowa. Ang uban, Yehovah. So inga na igso na, ang pangutana mo ni, unsaon man nato pagtawag ang Ginoo kung ing-ana man nga di man nato mahibaw-an ang original nga paglitok niya na dito sa langit kay wa gitugot sa tao ang paglitok. Okay? Nag-ingon ang unang hari, kapitulo 8, versikulo 43, ug mao ni ang gipasabot sa matag usa ka nato karon. 8:43, mato pa niya diri. Okay, mo ni ang babasa. Mamati ka diha sa langit nga imong puluyanan, ug buhata sumala sa tanang mga pagtawag sa lumalangyaw kanimo. Unsa? Buhata ang pagtawag, sumala sa lumalangyaw. Ang Pilipinas langyaw man. Pwede tawag og magbabaya. Pwede tawag og Dios kay nagulaman ta sa Spanish. Depende igsuon kung unsay kultura ug unsay pinulungan niya na. Kay ang Dios ra bay gihapon ang naghatag og pinulungan human nga ang pinulungan nga usa gilibog dito sa Tower of Babel. Okay? So ang tinuod o original nga paglitok nga tuad dito sa ikatulong heaven o paraiso wala gitugot o gidili sa tao ang paglitok niini. So why nakalitok ana hantod karon igsoon? Balik sa imo igsoon. Salamat, Pastor.
Okay ra ka sa tubag, Brother Benji? Okay ra, Pastor. Okay, Salamat, Pastor. Dagan salamat usad sa pagpanawag, okay? Kuha ang imong kuan, gitawag Steps to Christ dinhi sa opisina sa Hope Channel, okay? Bueno, dagan salamat yan kuan gikan sa Aika Razonably. Aika Razonably. Good evening, Pastor. God bless po from Nagoya, Japan. Okay? Shikele Velos Villases, watching from Japan, Pastor. God bless you. Helen Flores Tolentino, watching from Dubai. Ilan nang ipadala igsoon sa live stream ta sa Facebook o live usab ta sa Channel 49 sa gitawag natong GSAT. So, daghang salamat sa inyong mga pag-ampo, mga kaigsunan. Remember, ang Hope Channel, Cagayan de Oro City, nagkakinahanglan usab sa inyong mga pag-ampo. Bisan pa man sa inyong tabang, kung naman mo'y itabang na ay mga itawag nato og number diya sa ubos, nga pwede niyo ipadala ang inyo usab nga tabang pinagi sa bangko, no? Or tawag baka kay i-address mo nato na sa South Philippine Union Conference. Daghang salamat niya na igsoon. Okay, balik ta sa pangutana sa 091735411191. Mahitungod atong tinuod nga pagsimba. So ato nang gitagaan og gitawag nato og initial nga tubag dinhi sa Revelation chapter 14 sa verse 7 nagingon kisya og makusog nga tingog siya nagingon kahadlukin ninyo ang Dios ug kaniya ihatag ninyo ang himaya kay nahiabot na antak na siyang paghukom ug simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta dagat ug uban pa. So ang pagsimba igsuon i-address didto sa Dios nga tinuod. Katong Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mo may giingon sa Revelation 14:7. Remember ang dili sa lagma nga ang order sa pagkasulat. Susama sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 11 kana sa adlaw ipagpahulay ba? No, tanawa Okay, og simbahan ninyo siya nga mooy nagbuhat sa langit, yuta, dagat og sa tuburan sa tubig. Naa sa Exodus 20 verse 11. So kadtong Dios nga nagbuhat sa langit, yuta, tubig ug tuburan nga nagpahulay sa adlaw igpapahulay, mautoy simbaha. Dili tong Dios nga wala nagbuhat sa langit, dili tong Dios nga walay adlaw igpapahulay, kundi ang Dios nga nagbuhat sa langit og yuta. Now, ang pagsimba igsuon, dili ingon nga magbuhat ta og usa ka larawan ni atong kuliton ignon nato mo nagbuhat sa langit og yuta. Kaluoy bagi kay sa atong Dios nga atong ilisan og mga butang temporary, kahoy, simento ba unya nagbuhat mo nagkulit-kulit. Simbahon siya igsuon sa unsa nga paagi sa espiritu ug sa kamatuoran. Mo nagingon sa John chapter 4 verse 24 atong tanawon. John 4:24. Babasa nato sa balang kasulatan kung unsaon nato siya sa gitawag og pagsimba. Okay? Nagingon siya dinhi 4:24. Sulat ang bersikulo ug tamo sa mong programa basa pagbalik kung naabot sa balang kasulatan. Nagingon siya dinhi, ang Dios espiritu og ang mananagsimba kaniya kinahanglan managsimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Dili kahoy, dili simento, kundi Dios espiritu. Og magsimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Meaning to say, piyong nimo imong mata, address nimo sa Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa tubig ug tubaran niini ug walay lain ini kanang makagagahom nga Dios mo na imong gisimba. Unya apil na ang gitawag nato og kamatuoran igsoon. Remember unsa giingon sa balang kasulatan? John 14:6. Si Jesus Christ unsa? Siya ang the truth. Unsa? Siya ang life. So pag yung truth kamatuoran. So si Kristo mo ang kamatuoran. Siya ang kinabuhi. Sumuna nga, simbaho na to. Ang Diyos, simbaho na to, si Jesus Christ. Kay mo nagiingon sa walaan nga kasulatan. Worship ta. Sa gitawag na to spirit, no?
No, ingana ang kamaturan nga gihatag sa ato sa balaang kasulatan igsoon. Okay? Bueno, daghang salamat niya na nga pag-text igsoon. When in fact, napay imong gipasulod dinhi nga kun dili ang tinuod ba nga pagsimba dili makaluwas kun dili ang pagsalig ug ang pagbuhat. So ang iyang punto dinhi ang pagbuhat kuno iyang giapil nga makapaluwas usab. Igsuon kanang pagbuhat igsuon. Resulta na sa atong pagtuo ug pagsalig ngadto sa Ginoo. Unya kining pagtuo pagsalig sa Ginoo igsuon. Kining buhat nagbantay ta, nagbuhat ta aron madaig ang ngalan sa Dios, dili aron maluwas. Matthew chapter 5 verse 16, okay? Ang purpose di ay sa pagbuhat igsoon aron sa pagdalayg sa Ginoo, dili aron maluwas, okay? Okay, Matthew chapter 5 verse 16. Pagkatahom ani nga bersikulo igsoon nag-ingon, pasigaan ninyo ang inyong kahayag sa tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daigo nila ang inyong amahan nga naa sa langit. So nganong nagbuhat ta igsoon? Aron madaig ang amahan nga naa sa langit. Remember sa dinipas Jesus Christ, John chapter 17. Okay? Gihimaya niya ang amahan naghimaya usab kang Jesus Christ, so kita nga mga tao nga gilwas atong himayaon ang amahan. Sa unsa nga paagi? Sa mga maayong buhat. Kay ang mga maayong buhat nagpadayag sa paghimaya sa amahan. Dili ka nagbuhat ta aron maluwas. Kaya mo na huna-huna sa mga Hudyo, nagbuhat ta aron makahimaya sa Ginoo. Remember, ang buhat dili mao ang makapaluwas igsoon, kundi ang grasya. Kay ang grasya, ang dugo ni Kristo, walay bayad, libre na. Remember, Ephesians chapter 2 verse 8, naluwas kamo sa grasya, pinagi sa iyong pagtuo, o dili sa inyong binuhatan. Hatag kini sa Dios aron walay manghambog. Okay? Pero kita, sa dihang nagbuhat ta, verse 10, nag-ingon, gitagana kita alang sa mga maayong buhat. Muna, Ephesians 2:10, ngano, gitagana ta igsoon? Okay? So, ingana igsoon ang mga atong nasabtan sa balaang kasulatan pinaagi sa gitawag nato dinhi sa kan. Okay? Ato sang pangumusta ang Hope Channel Jinsan. Okay? Pinaagi usab sa ilang Hope Radio. Oh? Hope Channel Jinsan, pinagi sa Hope Radio. Nagpasalamat kita sa ilang administrator, presidente, Pastor Rojas, Rosas, sa uban usab sa inyong administration. Ilabi na usab ni Sir Bing Sanes, no? Gikan ni siya sa Hope Channel Cagayan de Oro, ug tungod sa iyang kadasigon, iya sang gidala dito sa Hope Channel Radio didto sa Jinsan. Okay, Sir Bing Sanes, mayong pagpahamutang usab diha. Bueno, nakabsan naman ta sa ato nga panahon igsoon, di maginato mapugnan. Ako na lang pag-congratulate sa ato nga communication and station manager Pastor Mamirto Gingging nga diin kutob ra sab siya sa December kay aduna siya bag-o usab nga hagit didto sa division. Meaning to say, gikuha usab siya ingon nga communication director didto sa division. O ang makahatag usab sa pagpuli sa iyang opisina, ang ato usang pinangga nga gitawag AY Director, Youth Director sa South Philippine Union Conference, pinaagi usab kang gitawag nato og Hisbon Buscato, Pastor Hisbon Buscato. Okay, bueno dinhi lamang sa Hope Channel Cagayan de Oro City, sa ngalan lamang sa atong communication og station manager Pastor Mamirto Gingging, kini si Pastor Chris Bacalares mingon, siya na pagkamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, maure angay nga mabuhi. Magampo ta. Dagan salamat o Dios sa imong pakiguban. Dagan salamat sa imong gugma. Dagan salamat usab sa balang espiritu. Lord, kami nagaampo nga ikaw magapanalangin sa tanan mga nagsunod ining programa, sa ilang nga pag-antos, sa ilang nga pagserbisyo nga kanimo, sa ilang kahangawa sa pagsabot sa balaang pulong. Panalangining matag-usa ni ini, amo ni pangayo sa ngalan lamang ni Jesus Christ. Amen. God bless.
you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.